Children of God, mga anak sa Diyos. Ang katapusang adlaw sa Hulyo o July 31, mo ang kapistahan ni Saint Ignatius of Loyola o San Ignacio. Nga mas naila isip mao'y nagtukod sa congregation nga karon ilado isip Jesuits. Si Saint Ignatius of Loyola natawo ni adtong 1491 sa Loyola, Spain. Ug gikan siya sa usa ka halangdon nga pamilya. Sa iyang pagkabatanon, ang iyang damgo mo mahimo nga bantugan nga sundalo ug kabalyero. Nailhan siya sa iyang kaisog, sa iyang pagka-ambisyoso o gugma niya sa dungog sa kalibutan. Apan niadtong 1521, naangol siya sa usa ka balas kanyon atol sa gubat sa Pamplona nga mao'y nakapausab sa iyang kinabuhi. Ug samtang nagpaayo pa siya, wala siya'y mabasa gawas sa kinabuhi sa mga santos. Mao nga aron dili na lang yun siya maboard, nibasa na lamang siya sa kinabuhi sa mga santos. Dito niya nasabtan nga ang tinuod nga kadungganan di ay dili gikan sa kalibutan kundi naa diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ug human sa iyang pagkakabig, nihimo siya sa bantugan kaayo nga spiritual exercises nga hangtod karon kini siya nga spiritual exercises naggiya gyapon sa daghang mga tao sa pag-ila sa kabubuton sa Dios. Niadtong 1540 yang gitukod ang Society of Jesus o mga Hiswita nga naghatag og dako kaayo gyud nga contribution sa education, sa mission o sa intelektual nga kinabuhi sa simbahan. Ang kinabuhi ni Saint Ignatius of Loyola nagpamatuod nga ang usa ka dili maayong kasinatian mahimo di ay nga sinugdanan sa usa ka balaan nga bukasyon. Mao ni giingon sa mga kabatan-unan karon nga redirected, not rejected. Gipasimang ka sa Ginoo sa laing dalan kay diha anang dalana mas mulambo ang imong kinabuhi ug kalag. Hangtod karon si Saint Ignatius of Loyola nagpabilin nga modelo sa pagdiskubre sa kabubuton sa Dios ug sa pag-alagad alang sa dakong himaya sa Dios for the greater glory of God. Sa ebanghelyo karong adlaw, mibalik si Jesus sa Nazaret diin siya nagdako. Apan nahibulong ang mga tao sa iyang kaalam ug sa iyang mga milagro. Apan imbis nga mudawat kaniya, ilahi noon siyang gisalikway tungod kay para kanila ordinaryo lamang si Jesus. Ordinaryo lamang siya nga panday. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang sobrang pamilyar o naanda na usahay mahimong babag sa pagtuo. Ang mga taga Nazaret dugay nang nakaila kang Jesus. Nakita nila siya sukad pa sa iyang pagkabata ug tungod niini wala sila nakakita sa dakong misteryo nga naa na sa ilang atubangan. Ang ilang pamilyar nga pagtan-aw nahimong babag sa ilang pagdawat sa anak sa Dios. Mao taon nga miingon na lamang si Jesus, a prophet is not without honor in his own country and in his own house. Matthew 13:57. Sa binisaya nga hubad, ang propeta adunay kadungganan bisan asa gawas sa iyang kaugalingong lungsod ug sa iyang panimalay. Usahay pod baya, pareho sad ta ining mga taga Nazaret tungod sa atong pagkaanad sa mga balaan nga mga butang, usahay mawala ang atong pagbati sa kahibulong ug pagpasalamat. No kanang makalimot na ganita nga di ta ganahan nga surprise ta sa Ginoo. Kinahanglan kanunay natong tan-awon si Kristo pinaagi sa mga mata sa pagtuo. Find God in all things. Pangita ang Ginoo sa tanang butang. Gani kining finding God in all things, pagpangita sa presensya sa Dios diya sa tanang butang usa sa pinakalawom nga pagtulunan ni San Ignacio. Ang Dios mahimong makigsulti pinaagi sa ordinaryong tao, sa ordinaryong adlaw ug sa mga ordinaryo nga mga hitabo. Apan kinahanglan adunay kasing-kasing nga andam pod maminaw. Busa ayaw tamaya ang mga tao nga anaa sa imong palibot.
Basin ang Dios nagpadala na di ay ug pahimangno pinaagi sa imong pamilya, pahimangno pinaagi sa imong mga higala, o pahimangno pinaagi sa imong mga kauban sa trabaho. Ang sobrang pamilyar o naanda na usahay mahimong babag sa pagtuo. Ikaduhang punto, kung adunay pagtuo, adunay luna alang sa grasya. Mingon ang ebanghelyo nga wala si Jesus makahimo og daghang milagro didto tungod sa ilang kakulang sa pagtuo. Dili tungod kay kulang ang gahom ni Kristo, kundili tungod kay gisirad-an nila ang ilang kaugalingon sa grasya pinaagi sa ilang pagduda o pagdumili sa pagdawat kang Jesus. Wala si Diyan nakahimo og daghang milagro didto tungod sa ilang kakulang sa pagtuo. Ang pagtuo dili lamang pagdawat sa usa ka ideya, kundili mo ang pagsalig ug pag-abli sa atong kinabuhi ngadto sa mga buhat sa Dios. Mao nga kun adunay pagtuo, adunay space alang sa grasya sa Ginoo. Pero kung ang atong kamot kumkumpirmi, walay grasya nga makasulod kay sirado man. Apan kung ang atong kamot abli, makadawat ta, makahatag pud ta. Ang pagtuo dili angay nga magpabilin nga sulod sa simbahan lamang. Kinahanglan kini makita sa atong gugma, diha sa atong pag-alagad o sa atong paglaom. Mao kini ang espiritu nga gibilin ni San Ignacio sa simbahan. Ang Dios padayon nga naglihok sa atong kinabuhi matag adlaw. Ang pangutana dili kon naaba ang Ginoo. Ang pangutana mao kon andam ba kitang mutuo ug mudawat kaniya. Ang pagtuo mao yawi nga mag-abli sa daghang mga blessings o kahigayunan sa grasya. Kung adunay pagtuo, adunay luna alang sa grasya. Story time. Sa usa ka mensahe ngadto sa mga youth o mga kabatanunan sa Iraq, si Pope Leo nag-awhag kanila sa mga pulo nga be Christ's light and hope in a wounded world. Gipadayag niya kini isip pagdasig sa mga batanon nga nakasinati sa gubat sa paglutos og daghang kalisdanan. Yang gipili, giilah nga daghan sa ilang mga komunidad ang naapektuhan sa kagubot ug kalisod sulod sa daghang katuigan. Apan wala siya nag-awhag kanila sa pagbalos o sa pagkawala sa paglaom. Hinuon iyang giingnan sila nga mahimong kahayag ni Kristo din sila gipahimutang. Gipahinumduman usab sila nga ang paglaom dili gikan sa kusog sa tao kundi gikan kang Kristo nga nabanhaw. Bisan daghang dili maayong panghitabo ron sa kalibutan, ang gugma sa Dios padayon nga naglihok pinaagi sa mga batan-on nga matinumanon. Ang usa ka batan-on nga puno sa pagtuo mahimong kahayag pod sa usa ka komunidad nga napuno sa kangit-ngit. Mao nga ang simbahan nagpadayon sa pagsalig sa kabatanunan isip mga misyonero sa paglaom, missionaries of hope, dili lamang alang sa for the future para sa umaabot kundi usab aron karong panahona mismo. Children of God, mga anak sa Dios, find God in all things. Pangita ang Dios bisan sa ordinaryo nga mga butang. Ablihi ang inyong kasing-kasing sa iyang grasya. Sunduga si Saint Ignatius of Loyola sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. Find God in all things. Ug hinumdumisad nga diha sa pag-alagad dili lamang sa atong kaugalingong interes. Kini alang kanunay sa himaya sa Dios for the greater glory of God. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, nasod sa Indonesia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.